Glory and praise to our God, who alone gives light to our day. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Be the daughters and sons of Him who build the valleys and plains. Praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. In His wisdom He strengthens us like gold that's tested in fire. Though the power of sin prevail, our God is there to save. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Shout hallelujah to the risen Lamb. Shout and give thanks unto the great I am.
a day of celebration. This is the day of joy for all of God's creation. For Christ is risen from the dead. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. This is the day of joy, a day of adoration. This is the day of joy, a time of jubilation. Christ is risen from the dead. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. Day of joy. Day of joy. Day of joy. This is the day of joy, a day of celebration. This is the day of joy for all of God's creation. Praise God from whom all blessings flow. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. This is the day of joy, a day of adoration. This is the day of joy, a time of jubilation. Praise God from whom all blessings flow. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. Day of joy. Day of joy. Day of joy. This is the day of joy, a day of celebration. This is the day of joy for all of God's creation. For Christ has blessed our native land. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. This is the day of joy, a day of adoration. This is the day of joy, a time of jubilation. For Christ has blessed our native land. Let every heart rejoice. This is the day of joy. This is the day of joy. Day of joy. Day of joy. Day of joy. Happy Easter kanatong tanan. Happy Easter to you. Sa ngalan Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo ang maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Aron kita mga iyan alang sa pagsaw ni Santo sa nga misa. Maghinusuo na kita sa atong mga sala. Sa walay pag-ibig.
Kaluyang takada sa Diyos nga makagaom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dado unta kita niya. Ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magaampo kita, O Diyos nga karong adlaw, pinagi sa imong bugto nga anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi. Pinagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Iniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mong lingkod, mamati kita sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro mingon, karon nailako na nga ang Dios walay tinalabi. Nasayod kamo niadtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, may tungod sa bunyag. Nasayod kamo, may tungod kang Isos, nga nasaritnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan
ngayang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan, nabanhaw siya sa ikatulog ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang kanang mga propeta nga nag-ingon nga ang kanan nga nagatuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maukili ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Maukili ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayog ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangtura. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangtura. Maukili ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kundili mabuhi. Ug gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Maukili ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himong bato sa kanto. Sa Ginoo na himo kini, kahibulungan kini, at tubangan sa atong mga mata. Maukili ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kitao maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Kolosas.
Sanglit ibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atuwa sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahuna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon, kay namatay na kamo kung inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, o ginagpakita niya, makita usab kamo uban kaniya nga moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad o mapagdayeg ang Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala. Ngadto sa Samahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi, nag-akbangay sa katingalahang panag-away. Ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan? Ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya nga nabanhaw nga hari. Mga manulundaw saksi, habol ug bisi. Si Kristo akong kalauman nga banhaw. Siya ngadto sa Galilea muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw sayod kami. Ikaw hari nga mananaog kami tawon kaluyi. Amen. Hallelujah. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya miadto kang Simon Pedro ug sa tinunan nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala nga kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinunan nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinunan mas kusog nga midagan kay kang Pedro. Ug nahiuna pag-abot sa lubnganan, mitikubo siya. Ug iyang nakita ang panapton nga lino. Apan walang siya musulod. Miabot si Simon Pedro, sunod kaniya. Ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitapon sa panapton nga lino kundi gilukot o gilain pagbutang.
Unya kadtong tinun-an nga nahiyuna pag-abot sa lubnganan ni sulod usap ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nagaingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag o happy Easter kanatong tanan. Malipayon kita nga nagasaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ug matod pa sa salmo ato nga giawit. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug malipay. Kining adlaw nga atong gisangyaw ang atong pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mobalik nganhi. Ug sa atong pagsimba karon, sa atong mga pag-ampo, matod pa sa akong suod nga higala, usa ka negosyante sa Dumaguete, ang iyang panghinaot o pag-ampo karong adlaw sa atong pagsimba. May God take care of all your needs. Uman atong gisaulog ang mga adlaw sa kasakit o kamatayon sa Ginoo. O karon kita puno sa pagtuog paglaom, nagasaulog sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Ang Ginoo nga nagatan-aw kanatong tanan. May God take care of all your needs. May God nagpadayon ang maong pag-ampo. May God touch our life. Touch our life with joy and contentment. Sa atong unang pagbasa, natandog pag-ayo si Simon Pedro nga miaging duha ka adlaw nanalaw ug nahadlok, pero karon siya puno sa paglaom ug pagtuo. Siya misangyaw sa katawhan sa Ginoo nga siya saksi sa tanan nga gibuhat sa Ginoo. Matod pa niya, saksi kami, kuyog sa mga apostoles, sa tanan nga iyang gibuhat. Siya ang Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Iyang giayo ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Sa mga ang Diyos uban kanato karon sa atong pagsimba o paghimaya kaniya.
May padayon si San Pedro, pagsangyaw, pagsaksi, ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Kining paglaom ni Simon Pedro kuyog sa mga tinunaan ni Jesus nagasugod karong adlaw nga atong giingon mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, gitawag the Lord's Day. Magsadya kita ug maglipay. Let us be glad and rejoice. Kay matod pa ni San Pablo, o kamatayon, hay naman ang imong kalala. O kamatayon, hay naman ang imong kadaugan. Apan salamat sa Dios, pinaagi sa gahom sa Dios nga Amahan, si Kristo nga nabanhaw. Balik kita sa pag-ampo sa akong higala o atong pag-ampong tanan. May God bless our heart with love and faith. Na kita mapuno sa gugma o pagtuo sa Dios. Sama sa giingon ni San Pedro sa unang pagbasa. Nagahisgot mahitungod ni Jesus ang tanang mga propeta nga nagaingon nga ang tanan nga nagatuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Nga tungod sa gahom sa Santo Cruz, gitubos ni Kristo ang kalibutan ug atong nadawat gikan sa Ginoo. Diha sa iyang pagkabanhaw ang iyang pasaylo ug kaluoy sa atong kinabuhi. May God comfort our soul with inner peace. Sa higayon nga ang Ginoo nagpakita sa iyang mga tinun-an, bisan sila sa sinugdan ang hadlok ug nanagan, pero iya silang ginga ang kalinaw magauban kaninyo. Ang sa atong pagsimba karon, ang pinakadakong gasa nga ang Dios dagatagana tagsa kanato nga kita mupauli atong nadawat ang pasaylo, ang kalinaw sa Ginoo. Ug mao kana nga sa ikaduhang pagbasa si San Pablo nagkanayon, sanglit gibanhaw naman kamo uban kang Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit.
Huna-huna ang mga butang langit nun. Ug dili yutanon magtinguha sa mga butang sa langit. Maghuna-huna og butang nga langit nun. Dili lamang yutanon. Sama sa atong pag-ampo, may God grant us good health. Tagaan kita sa Ginoo o maayong panglawas. Ug tinuod lagi tungod sa atong kahimtang karon, matod pa sa mga nagsubay, ang mga nakadawat sa vaccine tungod sa COVID sa tibuok Pilipinas nakadawat og vaccine, mato pa na injeksyonan na hangtod karong adlaw mga 73,900, mato pa hapit 74,000 sa tibuok Pilipinas. Ug ang target sa atong gobyerno nga out of 108 million natong mga Pilipino bason makadawat og bakuna ang 70 million nga kini target mahuman by the year 2003. Ug dinhi sa atong probinsya sa Negros Oriental ang nangabot nga mga bakuna nahurot na, ang nakadawat mga 3,000 lamang. Mukha na ang atong pag-ampo. May God grant us good health for always to serve Him. Mukha na mag-amping kita pag-ayo sa atong mga gibuhat. O dili lang kita magpasagad. Kay bao kiri karon ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita og maglipay sa atong paghunahuna sa mga butang langit nun ug dili yutanon lamang. May God take care of all your needs. May God touch our life with joy and contentment. May He bless our hearts with love and faith. Comfort our soul with inner peace. May He grant us good health for always to serve Him. O kamatayon, hain naman ang imong kalala. O kamatayon, hain naman ang imong kadaugan.
Apan salamat sa Dios pinaagi ni Jesucristo nga gibanhaw tungod sa gahom ug kaluoy sa Ginoo. Busa pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Sakristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita nabanhaw nga Ginoo, patalinghogi kami. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa atong Santo Papa Francis, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga tua sa langit ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang kanila nga dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang kanato, ang banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi, diha sa kalipay sa pagabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhaw Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghogi kami. Alang kanilang nangamatay, nga mabanhaw na sila,
ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, patalinghugi kami. Ang makagahom nga amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw, gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo, sa kalinaw ug sa kalipay, among gibayaw karon nga naha kanimo, ang among mga pag-ampo, pinagis sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod, isunod nato ang mga paghalad. Mga igsoon, pagampo kamorong ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa nining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao o na alimahan. Piniyamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga
kasing Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayon nining adlaw nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagamaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, ya sa walay hunong nga pag-ingon. Mangluhod palihog. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugya ala kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usab. Mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini.
Kay kinimang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis kamong Papa, huli kamong obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatumang kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga daigon, ug ama ikaw nga himayaw, pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug giha kaniya. Dihatag anaha kaniya makagahong nga mahal. Diha sa kahiusa sa Espiritu ang tanang dungo himaya hangtod sa kahangtod. Manindog palihog. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay puno sa paglaom ug pagtuo. Atong awiton ang amahan namo.
kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dauta. Hatay kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihahatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kangtura. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, pamaana kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang atong panag-inigsunay pag-ingon. Happy Easter. Mangluhod palihog. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Sama sa gihapon atong pahinumduman ang tanan, ang ato ang pagmintinar sa social distancing o ang ato ang paggamit sa atong face mask. Ang naa sa likod ug sa tumoy, palihog di lang motindog kay doon na tay mga ministers nga mopakalawat diha kaninyo. Dinhi sa atong mga left o right wing doon na pod usab. Ug naa sa tunga ug diri sa atubangan. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag.
Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Umagampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya aron tapos mapag-o pinagi sa mga misteryo sa Pasko. Makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog malingkod sa makadiyot.
Ang atong mga suna nga in charge sa sunod Domingo, Abril 11, anticipated Mass, Zone 15 o Focolare, alas 6 sa buntag, Zone 16 o WME, alas 8 sa buntag, Zone 17 o Legion of Mary, alas 3 sa hapon, Zone 18 o Holy Face Crusaders, alas 5 sa hapon, Zone 19 o BCBP, alas 7 sa gabi, Zone 20 o KFC, CFC, MFL or MPF. Atong lector, Group A. Church donation gikan sa Marso 29 o Abril. Anonymous, 1,500 pesos. Una sa tanan, amo sa ngalan sa atong Parish Pastoral Council, sa atong pinaagi sa atong presidente, nga si Brad John Lado, o sa atong mga kaparian, nila ni Father Nilo Torres, nila ni Father Jico, ni Father Boy Sagon, among ipadangat o itunol ang mga pagpasalamat sa tanan gayod nga nahimong malampuson ang atong selebrasyon sa atong Holy Week o sa atong Easter celebration. Gitapos gabi ang atong selebrasyon sa Easter. Pinaagi sa inyong mga tampo sa mga panahon o oras, material o financial, sa ato ang mga share adis ni atong Last Supper, sa atong prayer vigil, and og sa tanan gayod nga mga kalihukan kay ang atong mga sponsors sa atong mga santos nga misa, mga offering, daghan kaayo nga salamat. Kung wala kamo niini, wala gayud kita mahimo dinhi sa atong selebrasyon sa misa. Ang Ginoo nasayod gayod kaninyo diha sa inyong mga gibuhat og mga kaayo og kaayuhan. Salamat kaayo o magpadayon kita sa ato ang mga pag-ampo o mga mga pamalandong niining ato ang mga selebrasyon. Happy Easter sa tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ito po ang inyong mga ulo o atong pangayoon. Ang panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Amen. Amen. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing huway katapusan, pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magatugog unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing huway katapusan. Amen. Amen. Ug madalangin kayong Diyos nga mga gamot sa tanan ng Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ang kalinaw ni Kristo. Alleluia. Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. Alleluia. Sing the mighty power of love that makes the mountains roar, and spread the promises of God and build the Lord. Pahibalo nato sa mga zones, chapters, barangays o mga organizations. Wala kitay meeting karon. Himo na tatong meeting sa sunod Domingo sa samang oras, may alas 9 ang takna. Thank you. Sing the goodness of the Lord and fill the earth with food. Keep all the creatures with His word and can pronounce them true. Lord, from your wonders find His name, wherever you are. Hear my soul, breathe cry, my joy, praise Him on the sky. Hallelujah, hallelujah.
Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't